Handu mana so sa ka. Ayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Jean. Sa dili pa ako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, God gave me you. And then out of the blue, Pagandam, Jean. Nga naman, ma? Ato na kapuyo sa imong maguwang. Ha? Nga nung ato magkupuyo, ma? Ay, kaya di na ko kaya ang pagpaeskwela nimo. Maayo unta to ko na apatong imong amahan kay duham ni nga magtambayayong sa pagpaeskwela nimo. Unsaon nga wa naman si papa nimo, maong adto ka ni ate nimo. Ah, sige, ma. Tabangin lang ko sa mga buhaton nini sa bahay, Jean, ha? Oh, ate. Pag binuutan lang yun, aron makahuman ka sa imong pag-eskwela. Salamat, Intaon. Kaya pila na lang kabuhan ang akong pabuton. Makagraduate na kita sa high school. Congratulations, Jean! Salamat, te. Anak, congrats! Thank you, ma. Ano sa may plano ni mo ron nga nahuman naman ka sa high school? Mo pa kag eskwela? Mo, pahuway lang sa kuti, oy. Ako lang sa kang tabangan sa mga trabahoon dinis bay. Ah, sige, ikaw ang mag-igo. Jean, ansa man mo kuyo ka na ko? Asa man, te? Domingo man ron, manimba ta. Oh, sige, te. Kaila ay sa sige pundo dinis ato, oy. Asa man is ate nga. Human naman unta ang simba. Jean! Ah, te. Asa man, mamauli na ta? Adiyot sa uy, na makigila-ila ni mo. Kitsa man, te? Kauban na din sa simbahan, Gwen. Dali, tuasa dito napita ay. Brad, mo na akong manghod si Jean. Uy, wapa mo rin kang bangkod, sis. Salamat, kuya. O niya, asa naman imong anak, Brad? Kaniyot, ha? Joshua! Joshua! Dali. Dali, anak. Ako ipilayla di mo. Jen, ako anak si Joshua. Hi, Jean. Hello. Jean, Ah, te. ato pa nga sa itong papa ni Joshua, be. Unsa man yung tuyo, te? Aduan lang, aron mahibaw ka. Ah, unsa man untay imong tuyo nako, iya. Oh. Jen, nahibaw ka bang yun nga to reliyon. Pwede nga makigmenyo bisan o kiluyab. O, api di mo. Nakauyon ko rin mo para sa akong anak. Unsa? Maong mananghid ko sa tong labaw nga minyoon mo si Joshua. Oh, kuya. Unsa man, okay ka nga makibinyon ako? Bisag, dili ta uyab? Okay naman ko, George. Mangutan ako ni mo, Jean, ha? Unsa man na? Nagkagusto ka ba na ako? Bisag, uwaw no, kay babae ko, pero akong angko nun nga nakagusto sa kunin mo, Joshua. Oh. Kumao na, Jean. Parehas sa iyong itong gibati. Ha? Nakagusto sa ka na ko, Josh? Oo, Jean. Sa una ko palang bakakita ni mo. Ganahan na kay kumimo. Kung maon ha, okay na di kayo nga magminyo ta kay parehas man tog feelings. Yes, Jean. I love you, Jean. I love you too, Joshua.
Nga nung gipatawag man minimong duha si Joshua, kuya. Nasabutan na ba ninyo kung kanus kami magpakasal ni Jane pa? Dili ba dayon ang iyong kasal? Ha? Nga naman pa. Unsa day problema? Dili mo sugot ang itong labaw sa simbahan. Nga kamo ang magadayon. Unsa? Nga naman pa. Gusto sa itong labaw nga ang iyang igsuon mo ay ipaminyo ni Jen. Unsa? Ayaw na pag-iyak. Nalipay na unta ko ga. Kita mo'y minyuon, kinakasinabot ta. Pero dili man di ay. Watay mahimo, Jane. Kay maumanig gusto sa atong labaw nga ang iyang manghod nga si Daniel. May mumyuan. Joshua. Manghinaot na kung magbalipayon ka o ba ni Daniel. Panganda na. Ay, ugma na ang iyong kasal. Jen? Daniel, Nakinagtok nung ka? Nung ka? dili na tingali na angay pa mo ipangutan na, Daniel. Kaya naibaw ka yun nga dili ikaw ang akong kalipay. Parehas na din. Oh, Daniel, Wa sa mga pagbati ni mo, Jen. Kailangan akong gigugma. O, at pugos na gusto pakigbinyo ni mo. Tuos kong magawa nga atong nabaw sa simbahan. huwag mo sagot lang ka. Nga magpadayon ta ini nga watay kukma. Magsabot ta. Nga unsa? Nga magbuwag ta sa bayang kabubuton, Jen. Ha? Abi ni mo, ato rin gilid-lisod atong kauling. Mamubuwag lang ta. Pangitaan mo kalipay. Kaya pangitaan ko sa akong kalipay, Jen. Salamat, Daniel. Maayo kay nagkasinabot mo nga magbuwag. Oo, te, uy. Kaya lisod sa tayo kung among paantuson among kaugalingon. Nga magtipon mi nga way gugma. Mausad gyud. Asa na tayo si Joshua, te? Kuan, sukat nga namin niyo ka, wala man sa kung makakita niya. Ang akong nahibaw-an no, nilargas laing dapit. Gisakitan lang gitingali siya sa abo na mo, te. Murag maugit na. Jean, pangandam sa imong kaugalingon ha. Nga naman, te. Na ako'y kaila, mamisita ni mo. Ha? Mo ni sila akong giingon nimo, akong kaila, si Enzo. Dong, si Jean, akong manghwed. Kumusta, Jane? Okay ra. Hapit na lang kada adlaw nga niya ka sa amo, Enzo. Unsa ba matuyo? Naibawa naman tingali ka kung unsay tuyo sa kalalaki nga to sa babae, Jane. Oh, Bisag bago lang to nakaila, Jane, pero gibati na ako nga love ti ka. nahigugma ka na ako bisag niagi na ko kaipon. Naibaw na ko sa tanan, kay gisultian ko sa imong maguwang, Jane. Pero ako magdali. Andam ko magpaabot hangtod kanus aka maluin ako, Jane. Hago na ka ng tao, uy, ang kada adlaw ni Adinhi. Nang kahina kung may gusto ka, or wa. Te, Kung wa kay gusto niya, aw balibari. Kumusta naman itong akong giinom ni mo, Jane? um, Dugay-dugay naman gid kong nananguyab ni mo. Hangtod ba karon o bagid ka maluoy na ako? nakita na ko nga tinud-anay ka. Maong gidawat ko ng imong gugma. Tinuod, Jane? O, Enzo. Kaysa tinuod lang, na naman sa ko'y feelings para nimo. Salamat, Jane. Ug usagid ang akong ihangyo nimo. Panggaan kit ko. Ako na isa mo, Jane.
nga pulos kalipay ang akong ihatag nimo. I love you, Jen. I love you too, Enzo. For all the times I felt cheated. Bisan pa man sa naitabo sa akong kinabuhi, nakakita lagi hapon ko og lalaki nga matuod nga nagmahal nako. Dili na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga higalan, kaagi ni Jen nga taga Surigao City, uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagalahan, God gave me you. God gave me you. Ay, salamat sa Ginoo kay naabot kita sa college, Pauline. Lagi bes, di ko katuo nga, makaabot pa ta dinhi. Unya, indot pa gid atong course nga gikuha, airline management. Indot ta paminawon bes, oy. Sakto di ka, best. Kibaw ka? Kanahan na kay kumakaila sa itong mga bagong classmates. If I know na ginay mga social anak. Ay da, bahalan sila bes, oy, kung social na sila. Basta kitang duha, di kita magbuwag ha. Magkuyog kita pirmi. Oo ba? O gano ko taong dili ta magkuyog nga best friend man kaayo ta. Asa naman taon to si Pauline, uy? Pinagsa naman lang ko kita niya diri sa eskwelahan. Jen! Uy, tuwarang babae ay. Nanong karon pa kanis siya nakakita na ako ay. Bes! Asa mo ka pa dong? Nganoy ko naman usa? Asa na itong mga classmates? Huh? Oh, uy! Ngano ka? Taas mo ko kitagkilay na ako. Naglagot ko ni mo, uy. Ha? Ngano gutawan, bes? Dugay na kay kung wala nagpakita na ako. Best friend mong kata. Anong dili naman ko kay bawas sa imong mga lakaw? Bes, nasuko ka? Ay, best, nalipay ra ko. Best ba, magpinulsupog yun? Basta, nangluod ko ni mo, best. Sorry na, good. Kay baw nabiyak ka na ko, best. Nga daghan kayo ko grakit. Kay bawa man ko, anak, best. Ang ako lang ba, nga dili ni mo biyaan ang imong pag-eskwela. Kay baw ko ana, best. Best, happy na daw atong acquaintance party. Mga pilta ha? Oh, sure. Basta, dili lang di ko ni mo biyaan, ha? Best, mag-inom pa na. Ha? Di, kasaba niya ko ni Mama Best kung makaibaw siya nga niinom ko. Unya, muari man gud ang akong boyfriend. Masuko niya to. Ay sos, ako nili bahala ng tita good. Unya, gamay na bitaw itong imnon. Ug dito na lipstick siya, ari para di siya masuko ba. Sige na, best, acquaintance party bitaw na to. Unya pa, nagsarabiya ko mo ang ni mo na. Ay, sige na lang good. Basta ha, gamay ra itong imnon. Oy, lagi. Mura mo kagway salig na ko, best. Pauline. Are you ready? Best, mamuli na na. Murag nalipong naman yun ko. Pauline, mauna lamig uli ni Jen, ho? May magbog naman ni siya. Sige. Ugoy, lalaki. Karuha nagda ako, amiga ha. Naag ka ni may tabuan na. Bantay lang yung ka na ko. Uy, kini pa. Tarungon yun ko ni ka. O ipasalig ko na ni mo. Usa maning lugar. Hain man ko. Morning. Jack! Ikaw? Recorded by Radio Mo TV. Nganong uwa man ko sa amo. Upo na ko'y sapot. Sorry, Jen, ha? Wala ko tuyo ang magkasagib ko ni mo. Nadalang ko sa kong kahubog. Sa ato pa. Nahilaptan ko ni mo, Jack. Unsa na lang ako ikasulti ni Mama kung mahibawaan ni nila. Ikabala ka, Jen. Andam ko mga bag kung nun sa may mahitabo mo. Jack!
baho man kaayo na. Ay, nga no, good taon nga baho ni Jen, nga kahumot na nga akong giluto. Ay, good pag binuang dihanak. Oy, nga no ka? Mabaho, gid, mabaho. Ayaw na lang pagluto, anak, mabi. Dili ka na kumaantos ang kabaho. Oy, nga nung nagdigwa-digwa ka man diha, ha? Hoy! Tubag ako! Onsay buot ipasabot ini! Ha? Ma, pasaylo ako. Uwa na ako tayo, Uwa na ko tungahis akong binuwang sakit, ma. Unsa? Ang buot ni mong ipasabot? Nga mabdos ka? Kinsay amahan sa imong gisabak, ha? Gusto kong makailan niya, Jane! Kinahanglan nga makasal gidayon mo sa dili ka na ipakatao ng baong bataa. Ma. Unong kabuhan ang nilabay gikan sa among kasal ni Chuck. Ug unong nasad kabuhan ang akong tiyan. Pero, nganong wa naman nagpakita si Pauline ako. Sukat pakit sa among kasal. Bisan tawagan ako siya siyang cellphone. Bilikid siya matubag. O bisag sa text na lang. Kung saan ka ngayon po niya. Jen! Naay nangita ni mo! Kinsa man, ma? Pauline? Ikaw? Oh, ganun nakuratan ko ka din ha. Sigam ng mata mo. Excuse o na anak ha. Biyaan o nata mo, aron matunghay ang inyong panagstorya. Best, nganong karon pa man ka nagpakita na ako. Gimi nga baya kog maayo nimo. Ako sa best, gimi nga usag kog maayo nimo. Best, nakoy isulti nimo. Unsa man na, Best? Best, buntis ko. Unsa? Pero, gibiyaan ko sa hanggang wala lalaki. Pero nga naman, Best. Dili ba? I-promise ka na ako nga dili ka mo sunod sa akong kahimtang karon. Ganahan mo ko, Best, good. Di pa ka anak. Parihan natin duha, buntis. Unya na natin kami baby. Di ba nindot kay paminawon, Best? Unya, mag-best friend po sila. Parihas na to. Pero Best, naunsa man tahon ka, uy. Lahi imong sitwasyon sa akong sitwasyon. Ako, gipakaslan ko. Pero ikaw kibiyaan ka. Best, dili lalim nga imong ipakataw ang bata nga way amahan. Pero Best, ganahan mang kubi. Di pa ka anak, parihan na ta. Ingon ka. Best friend, walang iwanan forever. Ngayon ka naman ganahan nga mabuntis, Best. Di ba dapat nalipay ka at parihan na tanduha? Best, sabta ko nga nung ingon anang akong gisulti. Dili ko ganahan nga mapariha ka na ako. Nga magdapos ka sa kaminyoon nga way kagawasan. Best, dili lalim imong kahimtang nga magdako ang bata nga way ilong amahan. At akong responsibilidad ang imong gisudlan o dili ka ni basta-basta, Best. Di. Selfish ka. Gusto ni mo ikaw ra. Abi na ko, buhato ni nako. Malipay ka kay parihan na tagong kahimtang. Pero di ay. Selfish ka. Selfish ka, Best. Dihan na ka, ay. Nasuko ginako si Pauline. Og hangtod karon, wa gihapon mi naka-communicate. Kanimo, Best, Pauline, wa na ko tuyo nga makapasakit og sulti nimo. Concern lang ko nimo isip imong best friend. Ayaw lain na og sabot ang giingon ako nimo. Og manghinaot ko nga sa umaabot nga panahon, magkasabot ra ka nako kung unsa ang akong tumong. Dili na lang kutob og daghang salamat. More power, RNN. No kita mga higala ang suwaltan pa ni Jen nga taga Karkar City, Cebu, uban sa awit nga iyang ipangayo. Awit ni Regalohan, that's what friends are for.
Igibatan ito sa radyo ni Jiraciel Estalani o kapul sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta pangaygalag mga sukinti paminaw? Hinasing-kasing kong kidapit sa papeda sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usagawit. I-address lang nining kalumanon. Handumanan sa usagawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Uba ka, ipada sa bagong email address rmndrama.handumanan@yahoo.com. Hanggang sa sunod ngayon, daghang salamat sa inyong pagpangina. Ang adlaw kanyang tanan ng mga suking tigpamitroan, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si John. Sa dili ko na kusugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa akong pinaguluhan. Kung sakaling ikaw ay lalayo. O sige, ipahimutan na imong mga damit diha. Diha ay, Salamat Welcome. Kinsang nabihanang kauban sa akong igagaw. Nagsusi ko. Go! Uy, ikaw! Ikaw may lagaw dyan, uy! Kinsang nabihanang imong kauban? Ah, kato, si Liza. Mag-unsap mo din Ako manggutong nakaila niya. Wa ko na siya intay kasakan. Oo niya. Ano mo mapapayan? Ugaw, uy, kay luin taon ka ayo. Ibaw naman ka. Kung na mo hangyo na ko, nga ani mo abot, magpapuyo naman sa kugwit. Maulagigaw. Kung saan, maluluyon magay ka. Nya ingon ini manggid ko gaw, humo kay akong kasing-kasing. Asa naman to kay akong ila-ilahon. Charot! Di pa huway pa, uy. Balik lang unya din ni. Sige, go. Nanilhig mo ning ipapuyo sa kong igagaw? Butan sa ning bataan, ha? Akong doon lang, day. Hi. Bataan na gani mo. Thank you. Oh, butan man cute, pero mas butan ko sa picture kay dili gyud ko mulihok. Joke! Kinsa di ka? Jan. Igagaw ko sa imong gipuy-an din, Aw, ako din si... Lisa. Nakailalagi ka na ako. Nangutaan naman ko sa kong igagaw. Aw. Motiwas ako sa pagpanilig dyan, ha? Sige, Liz. Kaya mo pa ulit na sa ko. Naaraman sa likod ang umuha. Kwapa sa si Liza, ra. Kinahanan to kong manguyab niya, pero murang magbata-bata. Ako lang sa ni panidaan ang iyong batasan. Gaw dyan, ang saman mo, kuyog ka na ako? Asa mo gaw? Nakoy tambungan niya bunyag. Kuyog ta. Di lang ko gawin. Kay, napakoy buhaton. Sige, good gaw. Sige, uy, ako na lang mo atos bunyag. Ay, salamat manag ko sa mga trabahoon. Magkapahuay na ko. John! John! Oo! Nga naman, Liz. Dali na, God! Ha? Nga naman. Basta, dali lang! Ang saan mo, Bihana? Ang madoon eh. Recorded by Radio Mo TV. Naunsa ka? Wa man. Ha? Oo, siya nga. Murang paghadlok. Ay, dag. Atik-atik rati ka, oy. Aron mo dool ka na ako. Kaway, klaro mo eh. Imo man hinong gipakuyawan. Sorry na, good. Ako na itong gituyo, nga mura ko gahanay gikahadlokan. Aron mo dool ka na ako ba? Unsa? Ay, gilaay mo gugod din, Iwa ko'y kauban. Mao gitawag tika, aron mo kong tuyugan din, Maro-maro ka, ha? Sorry. Anya, unsa may atong bahaton din, Uban nilang good ko. Gusto na lang ko tabi sa kunsa. Sige. Kayo walang surya. Kay maminaw ko.
Lingaw mo sa di kay Ikastoryalis. Ay, salamat. Kinalingaw ka na ako dyan. Sa una, di ko ganahan mo kay bata-bataon ka. Pero, okay mo sa di kay Ikastorya. O, nireact man hino ng akong heart. O, unsa? Bitaw, ay. Mura man og na ako'y lahi nga pagpati ni Liz. Basin og na-in love na ka na ako dyan. Parang maugin ni Liza. Nahigugman tingali ko nimo. Okay naman na may kumaka na ako ba? Ulitaw ka. Daga ko. Nasa ato ba, okay rin nimo kung magkauyab ta? Okay ra, uy. Kumaw na. Uyab na ta. Sige. Pero, ato na rin itago ha, kay basin og may bawa ang imo igagaw. Papawaon na niya ako din eh. Oo, Liz. Ato yung ginagawa ang atong relasyon. Dali aras pa na Liz, no? Walang ibaw eh. Duha na dito kabawan. Maog yun. Liz, manang hindi ko ni mo nga muadto ko og Cebu. Ha? Karos aman? Ugma, malarga ko. Magunsa mo ka dito? Manarba ko. Nibalik ko sa akong trabahoan sa una. Ayaw lang pagkatog Cebu, uy. Ha? Nga naman. Basi lang makakita niya kaglain dito. Di na may tabo, Liz, mo. Kay love, kiti ka. Sukot tabo. Sige na lang, uy. Unya, ano sa makambalik din eh. Magulian ako din kada duha ka semana. Bantay baya ha? Promise na ako nimo. O ikaw, pagminutan din niyo? Oo, uy. Pag-amping kito ha, dyan. Liz, sa kanunay mag-amping ko. I love you. I love you too. Ay. Pinsan! Naunsa ka? O pag ganit pagbalik mo sa trabaho, naginmuktok na ng kaliha. Ha? Laina dahil yung malayo to sa itong uyab eh. Mingaw kayo? Ay, nga sa ato pag mingaw kasi mo uyab. Ha? O bay? Mingaw na minugog kalit? Oo, natural ginabay nga mingawon ta. Labi na bay nga in love kay ta. Mingawon kita na bay. Tawagin na lang to. Pero matambalan ng kamingaw ni mo. Liz, kumusta naman ka? Okay naman. Uwa ka mingawan ako? Mingaw unta. Unta? Unsay mingaw unta? Ibingaw unta ko nimo pero tayo man ka. Mawagwanta ko na lang ang kamingaw. Sige na dyan ha. Kaya na pakabuhaton. Kadito Liz. May... Gipang niya? Murab siyang nahiubos na ko. Uma, mulikos ni Cruz. Kinahanglan nga magkasulti ni parang ni Liza. Uy, ikaw magkudain eh. Kumusta mo kayo sa Cebu, oy? Okay na gaw. Gaw. Asa ni si Liza? Wala lagi ko makita niya. Hala, dugay naman kung nihawa din ni Good. Unsa? Oo na. Hain mo siya tayo gaw. Wasa ko may baw ka, huwag kayo ni Kuyot naman siya sa iyang uyab. Unsa uyab? Lagi, nakauyab naman si Liza, gaw. Uy, ngano ka gaw, uy, nihilap mo ko kaniya. May mo ba gaw? Ay, ko binuangi ko. Huwag ko magbinuang ikaw ni mo, uy. Tinuod lagi nga may uyab na si Liza. Kung mauna, ibudhian di ko niya. Ha? Ano sa'yo ibudhian ba, uy? Gaw, di ka ba namin ni Liza? Ha? Muna gaw, dugay namin nagkauyab ni Liza. O, mula lang yung gitago na mo katingalig. Nasuko niya ka. O, imo siya papawaon sa inyo. Unsa? Na, kung nahibaw pa ko nga uyab di ay mo, di siya kumusugot nga ni mamisita niya, uy. Wala ko'y mahimo ka niyo. Kana kay nangita siya dain. Nagpasabot na nga. Wala siya gusto na ko. Kung di siya ko ganahan bugok ko sa babae nga, wala mahigugman ako gaw. Maong, ako na siya kalimpan. Go, John. Sakit kayo naon-naon, nga sa imong pagbalik, wa na ang babae nga imong gimahal.
ug tuwa na kini sa laing mga bugton. Liza, kung nakabati kami gani karon, manghinaot ko nga malipayon ka sa lalaki nga imo gipulin ako. Sa pagkakaroon, niyan ako sa Cebu, ni-focus na lang ko sa akong trabaho. Dininan ko to, o daghang salamat sa pagtagad ng akong tampo. More power sa art. Recorded by Radio Mo TV. Kayo paminawon. No kita manhigalan kaagi ni John Katakalabangan, Cebu City. Uban sa awit ngayon kita ngayon, awit na nikawahan kung sakaling ikaw ay lalayo. Ang mga kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo Garing ug sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamay sa mga higalaw mga suking di paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papadaw. Sa inyong mayong adlaw kaninyong tanan ng mga suking tigpaminawan ng handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista na maghatag og kinabuhi ng akong kaagi. Ako si Wilma, kining sugilanon panahon pa ni sa akong kabatanon. O sa di pa ako usudan sa pagsaysay, palihog sa pagtugtog sa awit na nakuluhan. Give thanks. Jesus. Recorded by Radio Mo TV. Congratulations, anak, Wilma. Salamat, ma. Congrats, anak. Salamat kay ninyo pa, ma. Dali na mo. Mamauli na ta kay naghuwat na tong imong mga manghudron sa bay, anak. Ma, mangyoon ako ninyo nga may eskwela ko sa college. Ginoo ko. Uy, day. Nakadungog ka. Mo eskwela ko no college ang atong anak ko. Ginoo ko in taon, uy. Asa man tagkwarta nga igasto sa imong pagskwela taon, uy, Wilma. Mao na. Dili gid may tabo nga maka-eskwela kag college, Wilma, kay wa pa gid ko ikagasto nimo. Ug naa pa gid tay tulo ni kay igsuon nga gastuhanan pa ako. May na lang nga nakagraduate ka gani sa high school. Ay, maubitaw na hinungdan nga 20 na ang imong edad. Una ka nakagraduate sa high school, tungod sa atong kalisod. Mo ngay na lang pangandoy nga maka-eskwela kag college, anak. Oh, ang itat na lang kong trabaho pa, uy. Mas maayo pa. Kalisod sa pagpangitag trabaho rin, eh. Puro man may bapanti. Murag na may tao sa amo. Kinsa magkakauban ni mama. Uy, Wilma, maayo kay ni anak ka. Ay, niya man lagi kay bisita, ma. Imo ning iyaan, uy. Si tiya ni mo, Sandra. Igsuon ni papa ni mo. Ikaw din ni tiya, Sandra. Paamin ako, tiya. Uy, kadako na di ay nimo, uy, inday. Buyag. Unsa man na anak kay uyap? Wa pa tiya, uy. Wa pa kumisuid, ana. Kay gusto pa ko makatabang sa akong mga ginikanan. Uy, pagkapuutan. Unya, asa man ka nagtrabaho karon? Nangita lagi ko, tiya. Unya, unsa man ganahan kang trabaho ka sa akong kananan? Asa man imong kananan, tiya? Sa ulong gapo. Ala, sige, tiya, ang trabaho ko. Ma, pa, masugot mo nga, mukuyog ko ni tiya Sandra sa ulong gapo. Uy, narang di man nga imo man ang iyaan ang imong kuyugan. Ayaw ba yung pabadlong sa imong iyaan dito, ha, Wilma? Dili mo, uy, kabuutan ako, Kana, uy, kanus amang ka mo balik sa ulong dapo, day Sandra. Ay, ugma ko mo balik na ko. Kaya man naman ko bisita sa atong mga kaliwat din, he. Sige, pangandam na, Wilma. Ano mo kuyog panitiya ni mo dito sa ulong dapo? Yes, nakaadala siya kong ulong gapo. Alright. Wow! Unsa man? Humana ka na diha, Wilma? Tiya, ninduta di ay dinhi, uy. Ay, oo, tinuod na. Nindot ka ay ng lugara. Dili ka mahibaw kung unsa na adlaw, kay adlong tanan lingaw kayo. Maogi, tiya. Mawa atong problema dinhi. O, dali na aron matudloan ka kung nasa ibahato nimo. Unsa man, okay ka rin sa imong trabaho din, he? Okay na, tiya, uy. Kaya kayo na ako ang mga trabahoon din, he. Maayo hinuon.
Ay, inigsulonin mo, padali niyang imo mga ginikanan, ha? Aron makatapang kanila. Oo, tiya. Ha? Musimba ka? O, tiya. Kay naano mo ko sa amo ang matag Domingo, musimbagit ko. Oo, sige. Manimba ta. Tiya, kabayar agad sa mga manimba din eh. Oh, ingon ini gyud diniday. Gamay ra ang manimba, mas daghan ang moadto sa kahilayan. No, mo ba? Dali na, ato na sa unahan, kay hapit na magsugod ang misa. Gusto ko midagan sa panawan, uy. Hapit naman na kumutuig sa ilang tiya. Well, ma, biyayo na nang imong trabaho kay may nangita ni mo. Hala, kinsa ka nangita na ako. Kinsa nangira na ako, tiya? Ako, anak. Hala, ma! Ikaw magod na ini. Mingawan na ako di mo ba, uy. Ako sa intaw, nak. Dimingaw na kay kunimo. Kumusta man ka din, ha? Ay, okay na kita ayo, ma. Ay, ipahimutan sa limang mga gamit na aron makakaon ka. Kumusta man si Papa, ma? Ingon man ako mga manghod. Okay naman sila, nak. Og, salamat ay sa imong ipadanga kwarta, ha? Nakatabang din taon to na mo. Maayo hinoon, ma. Ay, ano daing talag magagduto din sa ulang dapo, ma? Manabaho ka din, hi? Ay, dili, nak, uy. Ikaw may akong tuyo sa akong pag-anhi din, hi. Ha? Ako? Nga naman, ma? Mamauli na sa ato. Ha? Nga naman, ma? Basta, kinahanglan na mo kuyog ka na ako na. Ma, din na lang kong kumangkuhin. Kanahan ko din silang tiya. Pinangga naman ko ni tiya. Ayaw kong supa ka, ha? Kinahanglan na mo kuyog ka na ako sa akong pagpauli dito sa Cebu. Noon sa day ka, ma. Huwag ko magbinuang dinikot. Ay, pinuutan lang ko din, hi. Ay, nahibaw man ko, anak. Kinangutan na mo kasi mong iyaan. Nanyo, nanong imo mo ko papauli-un. Tungod kay permi kong magdamgo ni mo, nak. O sa akong damgo, may babae nga magsigig-ingon ako nga ipakuha ka. O papaulion ka sa ato. Ma, buutan ka nga pagkaanak. Maong ayaw kong supa ka, Wilma. Sige na. Andaman na ng imong mga gamit kay mamauli na sa ato sa Cebu. Oo, ma. Ay, salamat. Kinauli ni Gid Kanat. Paamin ako pa. Asa na ako mga manghod pa? Dira na, te! Tiara ko, te! Hala, kadako na ni Inday! Buyag! Kadako na! Nakay pa sa lubong, te? Siyempre, uy, naakayo! Yes! Ha? Manarbaho ka? O, ma. Saan man sa tumutrabaho? Dinilagod sa ato, ma. Aron sa magkatabang ko na niya ni Papa. Unsa man sa intawong trabaho, anak. Uy, ngayon mong sudlan. High school graduate ka raman. Bisag tindira ragod mo, okay ra? Nahala, sige. Musugot pa lang ko nga manghita ka o trabaho. Basta dili lagi ka malayo na mo na. Okay, ay mo ka na mo sugod og trabaho. Sir, salamat kaayo, sir. Salamat. Thank you, Lord, ha. Nakasuda yung kong trabaho. Anak, salamat ni anak ka. Mga ni Dainon sa ka. Nagpahibaw ang usa ni mo kayaan. Nga natabunan sa lahar ang bahay ni Tia ni mo, Sandra. Ug lakip na ang iyang karinderya pagbuto sa bulkang Pinatubo. Isa, kung wa pa makadagan ang imong iyaan. Ayan, natabunan siya og apil sa lahar. Kinuo ko. Puro patingali ko magkapauli din ma. Basig patay na ko ron. Karon anak, karon nakasabot na gid ko. Mauring permi kong magdamgo ni mo. Og may babae nga mumando na ako nga ipakuha ka.
Tinaaday mahitabo dito nga dili maayo nak. Pinanggagi ko sa Ginoo ma. Kaya man niya gitugot ka ba daw tag mahitabo na ako. Oo anak. Pinangga ka sa Ginoo tungod kay buotan kang pagkaanak. Lord, salamat. Salamat kay imo kong gilikay sa kadautan. Salamat kaayo, Lord. Dugay na ang maong hitabo apan dili kalikayan nga manumbalik kini sa akong panungduman. Ug sa tanang higayon permi kong nagpasalamat sa Ginoo kay ni Asia uban ako. Ubahin kang tiya Sandra na purdoy gid in town siya sa maong trahedya. Dili na lang kutot ug daghang salamat sa pagtagad ning akong kampo. More power sa RMN. Mao kita may higalan kaagi ni Wilma na tagalabangan ni Cebu City. Uban sa awit ngayang gipangayo. Awit nga nagalahan, Give Thanks. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpamingaw, ilabi na gid sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Sherry. Apan sa di ko pasutan sa pagsaysay kini akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Imahe. Recorded by Radio Mo TV. Hay, maula gani mga i-intrigue kong kwarta na ko. Sure ka nga paiko ni sa imong mga anak? Ay, saon man nimo nga maura may nakaya sa kukita. Nagbaw kag yung gamay kay kuha sa pangisda na ko. Mapa, ano lang mo pag-away ko? Napamantay sobrang nga sudan gahapon. Ato na lang tong ipuno. Mga anak, pasensya na mo ha. Nga dili gyud mo na mo mahatagan og maayong suporta, saktong suporta ni Papa nimo. Ayon saon wa man gud bisag usa namo nga nakahuman gyud sa pagtuon. Maula gyud ni kaya na mo. Ayaw lang kabala ka ma. Isaad ako ninyo nga mahuman dyan ko sa kong patuon. Para puhon kung makahuman ako, unya makakita na ko og lindot na trabaho. Dili na maghago si Papa sa pagpangisda. O ikaw sad ma, di na ka manahi. Salamat, Shari. Hinaot pa unta nga matuman nimo ang imong pangandoy anak. Shari, narabay diskurong gabi sa lungsod. Ato ta ha? Haladay, uy, tingali dili ko sudan nilang mama mula akong gabi. Suwayin lang, good. Masin pa di ay. Oo, sige, suwayan ako. Pa, manangit unta ko ninyo kung okay ra. Unsa man na? Manglaag unta mi ni Rowena sa lungsod pa kay fiesta man. Uy, unya unsa na sa kang oras sa maulian na? Mga alas 10 mauli na ko. Alas sige. Basta siguro alang yun nga alas 10 nanda ka din ha? Salamat pa. Mayo gani day kay gitugtan ka sa mong mama ug papa nga mulaag. Mao lagi day, uy, nalipay kay ko. First time gid nila ako nga mulaag ingon ini day. Wala magintang ko kasuway aning disco. Karon day nakasuway nagitaon ka. Ligaw ni day uy, kaya may uban nga makiparis nimo. Labi na kung love song. Kung mo na itira na. Ha? Oh, nasyak man ka. Madlo ka? Suwayi lang lagi. Oh, day. Day, tanawa oh. Nagsugod paris-paris ang uban. Ay, nga lang sa tutay mo kuha na ko ron, uy. Ako day, mutanaw lang ko ng mga nagparis-paris din, hi. Hi! Pwede maging-paris ni mo? Ha? Ako? May lain pa ba? Ha? Uy, tay, sugot tayo. Huwag pa ba yan ako? Sige ka. Huwag dili ka ako gaging-paris na niya. Bahala na. Sige. Wala, uy. Mayo pa ka, day. Berto! Napayaway paris din niyo! Kanina lang! Uy! Berto! Dali! Uy! Ay! Uy, ni aram day ka magtago ni Miss. Pwede kang isayaw? Sure! Salamat ha nga, naging-paris mo na mo sa sayaw. Way kaso, uy. Inalingaw man sad mi. Oh, wala malagi na magtingog ang usa din. Uy, day. Tingog sad, uy.
Ha? Hala, pasensya na gid mo ha, pero kinahanglan ko mo pauli sa amo. Nisaad man ko sa akong mama og papagod nga alas 10, tuan ako sa bahay. Tama ba? Yato na lang muna mo sa inyo, miss. Oh, kinsa ganito yung ani mo, miss? Sorry, pero ayaw na lang ni ihatod kay tingali og nga gihatod ko dito sa amo nga na ako'y kuyog. Bitaw. Sunod na lang, boys, ha? Pasensya na. Okay naman sad mi. Sayo pa man sa drone. Sige. Pagamping yung taon mo, win ha? Oo, Berto, oy. Nga, ay, yung taon ko ha. Text ko naman. Okay, sige. Ato na, mi. Bye! Dali na, uy. Bye, Shar. Kinsa man na nag-text na kog hi? Number man ni. Ako replyan. Uy, hala. Nanawag mo ninuin. Akong tabakuin. Hello? Hello? Si Shar ini? Oh, kinsa ni? Nalimutan ka na ako, Shar. Si Daniel bitaw ni. Magkita to ni. Ha? Di ako ron dapit sa inyo. Unsa? Recorded by Radio Mo TV. Bye. Bye. Ay, unsa may nasud sa utok kaning tawhan na ko eh. Ikalit man lang ni siya. Mamulbo sa ko kamay pi para dili ko hamos tan-awon. Salamat ha nga, nakikita gikan ako. Daniel, to imong ngano. Oh, Shar. Unsa na hinungdan nga nakikita ka na ko ron? Di ni kag number na ko. Dito kang Bayberto. Kunya, dito kang Wina, nangay ko sa imong number. Mao ba? Kuan ka, Shar. Manguyab unta ko nimo kung okay ra. Ha? Naibaw kong preskor kay ko, no? Preskor kay kong paminahon pero sadyang nagkapares ta sa sayaw ba? Di na gyud ka na ko malimtan. Labi na imong naong. Kung sa kakahinhin, muda sa imong malihot. Di ko halos makatuog, sukad lang makita ti ka. Daniel, kuan, wala kay uyab? Wa, Sharoy. Promise pa. Ang tinuod, Daniel, ganahan ko nimo pero di pa man kusugtan ko mag-uyab-uyab. Kinahanglan nga tiwason sa akong pag-eskwela. Shar, isaan ako nimo. Dili ko mahimong babag sa kung unsa may mong mga pangandoy. O kung gusto ka, sa usalang ka adaw sa usa ka semana ti kaanion sa inyo. Aron ba dili mahibong sa nang imong mama ug papa? Sige. Ha? Sige, buot mo ibasabot nga kita na, ha? Sige? Ha? Yes! Nalipay kay ko, Shar. Isaan ako nimo. Mahalon og panggaon ti ka. Dili ka magmahay. Mahal di ka, Shar. Mahal ta sab ka, Daniel. Shari, graduate ka naman yun sa high school. Unya, ni saad man to si tiya ni mo, isuon si imong papa, katuntuan ay tuyo sa syudad, nga siya mo ibahala sa imong pagtuon sa kolehiyo. Unya, unasaman, usamay hunahuna ni mo. Adto ko mapuyo dito, ma? Oo. Alangan man sa magsige kag uli din sa ato, nga sambuan man ning ato, layo man kayo. Nak, ayaw balibari si tiya ni mo. Ano kung kayo? Agwantahan sa gold nga malayo ka din sa ato. Maana daw niya ka anak dito. Pwede ba sigang mo pa uli din sa ato kung wakay klase? Sige pa. Ato ka na mo eskwela sa syudad? O, Daniel. Sa ato pa, imo na rin kubyaan. Mag-ulian mo sa kurinhi kung way kasigwit. Shar, basin makakita kag lain dito sa syudad, ha? No, di na may tabo, Daniel, uy. Mahal ka ayo, ka. Sali kay ko nimo, Shar. Mahal sad kay ti ka. Basta isaad sad na ako, nga dili ka mangita og lain, ha? Dili gina mahitabo, Shar, eh. Mag-aabot ko nimo. Maayo pa ka, day, kay makatiwas na kita sa mong pagtuon. Darwin na. Amping ba itin taon dito, day, ha? Ngawon ko nimo.
Sigurado gid ko nga makakita kag habag-ong amiga dito. Bisan pa makakita kong mga bagong amiga dito, igid mahitabo nung nga kalimtan ti ka. Number 1 best friend gihapon ta ka. Aw, thank you, Day. Mientras ako mo'y nagpa-eskwela ni mo, Shari, gusto ko nga way disturbo sa imong pagtuon, ha? Gusto na ako nga mag-focus. Aron kung makahuman ka na, makatabang ka sa imong mama o papa dito sa inyong probinsya. Asa raman unya ng uyab-uyab ba kung makahuman na ka? Tiya. Nagasinabot ba ta? Oo, tiya. Isaait ako nga dili makaapekto sa akong pagtuon si Daniel. Himuon ko siyang inspirasyon. Aron mas maningkamot ko makalampos sa akong pagtuon. Kumusta man kaya lang ga? Okay na ko lang nga. Ikaw diha? Niya, gimingaw na kayo ko nimo. Ako sad kani, gibingaw na sad kaayo ko nimo. Niya, kanus naman ka mauli ha? Basin sunod buwan lang ga. Manangit ko sa akong iyaan mo pauli ko diha. Salamat kaya, nga nauli na ka lang ga. Gimingaw na kayo nimo. Hasta ko, Daniel. Pero, basin sa sunod na akong pauli, madugay-dugay pa. Ha? Nga naman? Di man gud gusto si tiya ko na magsiri ko uli. Kay basin ko noong ginaon niya ko gusto mo balik dito sa syudad. Mao ba? Pero sige lang, ayaw ka balaka. Uhon, inig bakasyon. Mupauli man kog siguro din Bantay ba ha? Magpaabot agad ko nimo din sa ato. Shari. Salamat, Daniel. Day, Shari. Nanangid ako si mong mama o papa nga dili lang una kapapaulion karon nga bakasyon. Nihangyo ko nila nga anhilang una kasbay kay ikaw lang unay akong pabantayon dinis bay. Kay mamakasyon ming tibuok pamilya. Unsa diha? Dili raman sa kamaglaay din kay na may pagkaon diha na apag internet. Iya. Mao ba? Di na di ka mo pauli din Sorry gid kaayo lang ga. Unsaon man gud nga way makabantay sa bahay nilang tiya dinhi. Sige lang. Nakasabot ako, Shari. Hello, Daniel? Hello? Hello, Daniel? Mao ba? Wala mo kontak si Daniel di mo? O, Daywan. Sigog text niya pero di naman ko replyan. Sige lang. Ayaw ka bala ka, Day. Magpangutan akong Berto ko na unsa si Daniel. Sige, Daya. Palihog ko. Salamat. Si Daywina. Hello, Wen. Kumusta ko no? Day, sure. Nagkita mi Daniel, Tay. O niya, Day. Nga nung mga text niya. Day, ingon siya ba? Kalimti na lang ko no siya. Kinana ko na siya ilain. Oo niya, nanan sa sila umaabot nga anak. Unsa, Day? Nangluod man kukuno siya ni mo. Ewan ko no kay oras niya. Maong mas maayo pa ko nga magbuwag na lang gid mo. Daywina. Kulay ng isipan, babawag sa nakaraan. Walang kakaisip. Gisakitan kay ko sa kunay bawaan nga naa na siya ilain. Ilabi na yun nga may umaabot na silang anak. Nakaingon na lang sad ko nga mas maayo na lang puwet kay lahi ang among tubong ni Daniel sa kinabuhi. Siya gusto na mo settle down. Samtang ako, gusto pa ko makatabang sa akong pamilya. Ini-graduate na ako. Dini na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Noong sa mga kaya nagsige ang nagaghinok-tok. Uy, kalawang ko to. Nga ano ka eh? Ayay.
Murag na iba na kog kinsay mong ginuktok ka niya. Si Julie? Oh? Nawa lagi. Ikaw ba? Dugay naman ka nakagusto na niya eh. Ano wa man ka mulihok ya? Mao lagi ko ba? Nga, naunsa na. Wa kay makuha ng magsige na kagtutok niya eh. Naunsa ka? Ya, sa umina ka nga. Butalaw mo din ko. Talawan sa ni mo eh. Ay, sige. Ako'y bahala ni mo. Tabangan di ka. Magsaon na lang, mauna niya kaslain, bida. Basta kay magsabot lang tandaan ha. Kung magkatubang na gani mo, ay agig atras ha. Oo, sige. Salamat ba? So, unsa man ta ani? Magsigla ba kinuktok ani? Kon. Huy, relax lang. Mura ba kagikulbaan? Jolie. Kon. Yes, Randy? I love you. Ha? Unsay I love you. I love you. Mahal ka. Kaya sa tinuod lang, nakagusto ko nimo. Dugay na. Karon lagi ko na ikaisog na musulti nimo, Jolie. Sorry ha. Nga nag-sorry man ka. Sorry, kaya nakagusto ko nimo. Naipaw mo ko nga, wakay gusto na ko. I like you, Randy. Og sige. So, ayan na to. Bas hindi ay gumawork ng luha. So, kita na? Yes, kita na. Uyab na ta. Ano man? Ready na ka? Kaya ngadto na ta. Ikaw na lagi. Asa man yung mami ko? Si Josh? Nasira ka? Ano man? Di ba, magsige man ang tamog-kuyog? Oo. Pero nasa di mga panahon nga, naamis sa tagsa-tagsa ka mga lakaw. Sama ka ron, natay date. So, dili siya pwedeng mauban na to. Okay. Sige. May kay nagmatan na kanak, dinibaya si Josh ganina. Nga naman ma. Naguduboy outing ron, unyawa ko siya makakontak ni mo. Hala, uudi. Skalibutan ako. Magandam ko ma. Magdali ko. Ay. Nakapas ka na. Uy, saon. Dami mo akong tug. Kung nalimot sa gigil nga, natay outing ron. Sige kong panawag niya para i-remind siya pero di ba makontak ko eh. Sige lang. Importante nga. Di ana mo. Mangluod sa gid ko if dili may madayon. Gusto ko mag-enjoy tonight. Ay, kabala ka, Julie. Sure ko nga magkasinabot mo ni Venice. Venice? Pero, kinsayam silang bayhan na bay. Lahi na sa... Uyab? Naano di kay Uyab? Josh, pa mo. Mas mahibong ko kung mahutda ni babae. Nasa ko kuhaon sa tong room ha, Randy. Excuse me. Anong to siya? Recorded by Radio Mo TV. Okay na ka? Okay naman. Naglain lang akong lawas kanina. Niinom kong tambal maong nisod ko din sa kwarto. Nga nisod man ka. Gibiyaan na to ni mo si Josh? Naamdot si Venice yung kauban nito. Mao ba? Kung okay na ka, gawasan ta. Aron, maligo. Sige. Katulog ko. Saan oras Alas 12 naman di asa mo kas Julie? Basin mo pangin sa gawas. Atuan ako.
Ano man dira? Usa? Gusto kang i-rest na ko ang among friendship ni Randy para nimo? Kinsa mo rin pala si Josh? Josh, dili na nako kaya. Kapoy na kayong pagkaaron ingnon. O niya ikaw, nagdapag ikaw babae din he. Aron di magduda si Randy na to. Di na ko kinalang niyo magduda. Kaya nasakpan na tamo. Bay Randy. Bantay sa lakay dinig imo, Josh? Bay, sorry. Mabdos ko. Unsa? Mabdos ka? O Josh, o ikaw mo'y amahan. Maayo! Maayo! Kainaan na dahil mo'y umaabot na anak. Congrats ninyo! Sakit amoy. Ay, oo. Dahil pa ako masakit. Pero moabot ra ang panahon na maka-move on unya ka. Tanawa niya. Moabot ang panahon na katawaan na lang unya na nimo, anak. Siguro may akong di mahal, ma. Ba't ang magkakong maka-move on baka ako ni Jory? Dong. Sakit na kayo kay tarong kong amigo ni Josh. Yung nagtarong sa kusang relasyon ni Jory. Ang naman kahimang magyabot sila na ko ini. Nalang yung mga tao, anak, nga wahay pagbati. Mamas piliun nila ang kaugalingon nilang kaliipay. Sige lang, okay ra. Moabot ka ang panahon na gabaan raon niya sila nimo. Anak, naunsa ka man, nagsige ka na lang yung trabaho. Wala ko makakita ni mo nga naglingaw-lingaw ka. Okay ra, Maui. Ay, kabala ka. Wa paghihapon ka maka-move on, Duha ka tuig naman ang nilabay, anak. Para ako nasad siguro nga imo silang pasayloon para magmalipayo na ka. Ma, dugay na ko naka-move on. Wala ko'y kalagot ng gibati nga to rin. Kadutang! Kinsa mo karon? Wa mo kong i-expect na bisita. Bay Randy. Josh? Oh. Nga nangyari nga? Dugay na gidunta kong nagplano bay nga muani ko. Pero nag-una lang gid ang akong kadlok bay. Ug kauaw tungod sa akong gibuhat dani mo. Kalimtin na to. Dugay na ito mong gipasay na. Tinuod ka bay? Salamat kay bay. Salamat gid kayo. Butan gid kay kada. Pero ikaw, kumusta mo ka bay? Gidaot lagi ka? Oo bay. Ay, grabe ang kalisod sa among kahimtang bay. Apit na lang, wami kao ni Julie ug mga bata. Gaba na siguro ni namo. Ay, pag-una-una na eh. Pagsuway na ng tanan. Pagsuway? Ngangtod karon bay, wa pa ko'y nakitang trabaho? Gusto ka, i-refer ka sa among kumpanya? Hiring namin. So, ayaw ka pala eh, kaya basil mo dawat ka. Sige bay. Salamat bay ha. Nadawat gitawon ko bay. O isa pa yan bay. Ang pingi lang ng trabaho ha. Ayaw na pag pinariya sa una kay di na kapatanon. Na kay pamilya. Na ka na asawa o anak nga nagsalig mo. Ay kabala ka bay. Di ko magbinuang ini nga akong trabaho bay. Ano Saban, duty na si Diyos? Wa pa maghihapon? Nah, pinaplagan siya kabuhan din badlong mo lang nila. Tagal niyo ba?
Miss Bejush? Nga, tuon ako sis ila. Wa naman siya uli-uli din eh. Mau ba? Ang sabi kay problema niya? Niresulta na yung pagkahimabay, Randy. Huwag na siya ilaing pamilya. Buwag na mi. O ikaw rin usab mo isulong nga nagpadakos mga bata? Huwag ko mahimo. Nakatumumang ko gaway ayaw nga lalaki. Kung wa pa lang unta ko magbinuang nimo sa una. Siguro, dili ko mayon ani. Randy, pasaylo ako. Dugay na di kang gipasaylo, Julie. Abi ni mo, love paghihapon ti ka. O, gimahal man kiti ka. Ambot uod sa li, nasod sa ko na uhon na nga. Kinadamang ko ni Josh. Bugo kayo ko. At uod, ikaw, naana ba kayo pamilya? Wa ba? Nga naman. Sa tinuod lang. Hantog ka lang. Ikaw pa man kihapon, Julie. Randy. Oo. Nadawat na ako nga wa na ta. Na ka na yung pamilya. Pero, hindi lang ako matubluan ng akong kasing-kasing. Ikaw rin gidang akong di mahal. Sukat pa sukat. Mahal pa sa gihapon, ikaw hangtod ka ron, Randy. Kung masugot ka. Sakit ko. Bisag sa panihangin ni mo. Hindi na tingin po yan. Huwag dili ka sa di ka pinuangan. I love you. I love you too. Then why does my soul feel glad today? Adong higayon na rin ako na-prove sa akong kaugalingon. Love ko daw akong gibati para ni Jolie. Huwag ako nag-fight sa ikaduhang higayon. Dinhinan ako tawag. Huwag daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mga mga higalan, kaagi ni Randy na taga Zamboanga City. Uban sa awit nga iyang kitangayo, awit nga gawahan, If You're Not The One. Ang mga kaagi, gibahato na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain o gabos sa direksyon ni Priscilla Regadaas. Kamusap mga higala at mga sugin di paminaw, kinasing-kasing kong bidapit sa papada sa inyong nagkalanglaing kaagi sa kinabuhi na naglibot sa kaawit. Yadres lang ng Telemanon, handumanan sa kaawit care of Ariman Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handa sa sunod kayon, daghang salamat sa inyo. Crystal. Boss, please niya na si mo opisina. Ano di? Ano naman kang tarong po eh. Boss ba, tingnan ito na ikalit kumusod. Mamuktok una na sila musod. Boss. Gracie? Yes! Surprise? Kamusta lang ka naabot? Karon lang. Ano mo magkamusulkin ako? Manuktok na ha. Ganahan mong ko nga ma-surprise ka. By the way, akong sekretary, si Crystal. Oh, ay, hi. Naamlilaing tao din hiwi. Naunsa ba apin akong kitara? Tungod tingali nis akong ka-excited. Hi, you are? Crystal, ma'am. Nice name. I'm Glassy, girlfriend ni Sherwin.
Nice to meet you, ma'am. Sige, ma'am. Ani una ko sa gawas kay napakadaghang buhaton. Sige, mas maayo sad. Kay gusto sa dako nga kami lang una ni Sherwin ron. Kimingaw na magugkay ko niya, good? Sige, ma'am. Kaya sa nagsa? Day. Kaya na naman taka mo sugot in the first place. Iling dinunong taka ba sa gitan yan? Kinsa ba siya makadili sa atong boss, ha? Gwapo. Nindot og barog. Unya, bright pa yun. Ay, walagi. Pero daga ko yan. Namadaan ang bisag kinsa na babae niya. Almost every week. Huwag ang nagkapait kay ikaw mismo ang nakasakop anak niya. Eh, sekretary ka niya. Pero nagpadasag yun kang apel niya. Ay. Dili na, Day. Asus! Ay, kaguangan ng imong dili na kay kapilala na mong istorya na ako. Pero hangtod ron, nagpaggamit hapon ka. Last na gid ni Day. Dili na ko. Nasa schedule na to ron, Crystal? Naka-meeting with a potential client, boss, this 2 p.m. Okay, thank you. By the way, about ni Glissy. Please, boss. Di na lang maghiskot pa sa personal life na to din sa trabaho. Oh. May isugo pa ka, boss? Kaya nagang pagkatrabahoon sa gawas. Kuyog ta sa meeting ng hapon. Okay, makagawas ka na. Okay, boss. Thank you. Table for how many, ma'am? Hi, good afternoon. We have a meeting with Mr. Wilson. Oh, yes. Please come this way. Thank you. Dinner. Here, ma'am. Thank you. Hi, Mr. Mister? Willie Boy? Willie Boy! Daan ba ko nga ikaw, Gid? Sa layo pa ka? Nakailan na ko nimo? Willie Boy! Ikaw maginingaw na kay kunimo! Mag-meeting na ka? By the way, si Sherwin, akong boss. Boss, si Wilson, childhood friend ako. Nice to meet you. Nice to meet you. Crystal, nakaibuhatan after duty? Wala naman sa dinoon. Wala ko nakaw. Good. After duty nimo, catch up ha? Sure. Sige ba? Boss, una na ko. Gadali kang makikita atong Wilson? Yes, boss. Nagawa naman gud siya. I should have known. Unsa to, boss? I should have known. Ngayon anak di kang klase sa pagkababae. Homo kong ilong. Boss Sherwin. Ngano? Dili ba di ay? Ha? Imo kong i-judge just because nakikita ko Wilson? Your action says it all. Wow, ha? So, unsay tawag sa imo nga hapit ka na si Manalain-lain mong babae? So gusto ka mo bawas na ako, mga ba? Huwag na buhatan mo sa ganako. Sekretary lang ko nimo, ug dili ko nimo uyab. Maong please lang, boss. Ayog wad akong respeto nimo kay boss paghapon ti ka. Crystal. Nagkagwapa magagmayo, Crystal? Sus, maura mang good gihapon. Ikaw good. Huy, grabe kay kag-revelation ha. Who would have expect nga mauni padul nga nimo karon nga sa kabadlungon nimo sa una? Maugtas man ganito imong mama kay sige kag kating klase sa una. Kay mo standby kag internetan? Ano na gusto sige balik-balik ka? Ang importante, nausab, di ba? Maayo gani kay nausab. Dinner tonight? Sorry boss, pero na ako'y lakaw. Ingon anak ka lang pabisig yun, no? Nga di naman ti ka madakpan during your day off. Sherwin. Sukad lang niabot na si Wilson, no? Wala na kayo tayo na ako. Si Glassy day, boss. Ngayon dili man mo siya invite on. Wala na, may. Ako na siyang gibuwagan. Ang uban di ay? I already cut my connection from them. Karon na lang? Crystal.
If it means losing you, hagbay rauntan nga ako nang gibuhat. Wow! So, sa panako? Isulti unta ka na ako. Na dili ka okay sa atong sitwasyon. Nga nasakitan na day ka. Nga nagsilos na day ka. Abiganin ako nga okay ra ka sa atong sitwasyon tungod kay nagtuo ko. Nga basin for fun na sad ko nimo. Please, let's make it real this time, okay? Love ako nimo. Boss. Crystal, love ti ka. Kung sugton na ko nimo, I promise. Kaya na ko mag-usab para nimo. Sherwin. Nanguyab si Wilson ni mo. Nanguyab sa si Boss Sherwin ni mo. Oday. Ay, waba nang Tay. So, kasi mas bugat nila. Sakti, oy! Ay, kabalata, dilit kay Judge. Kung kinsa man, nilang duha mong pilion. To be honest, tay, no? Ami ko naman akong pagtanaw ni Wilson, Kud. Oh, so, si Boss ang mas bugat niya ni mo? Sa una pa man, di ba? Naibaw ba ikit ka itong intern pa lang ta sa ilang kumpanya? Na-crush na kainan ako si Boss. I know, right? So, saan naman ito sa Wilson? Okay na. Misuway lang ko. Naibaw mo ko nga amigo ra gid yung pagtanaan ako. Sorry ha, Wilson. Okay na lagi. Magi ko rin babay. Joke. Bitaw, Crystal. I hope you find the right man for you. Na diligid ka pa sakitan. Thank you, Willie Boy. Likewise, too. Mo na kong gisugot. Oh, Sherwin. Yes. Thank you, Crystal. Salamat gid kayo. Pag-isaan ako nimo. Dili na gyud ti ka pa sakitan pa. I love you. I love you too, Sherwin. I still hear your voice when you sleep in a dream. A year after, nag-propose dayon si Sherwin ako. Og sa pagkakaroon, minyo ni May og may tulo na ka mga anak. Dili na lang kutob, daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mau ka naman hikalan, kaagi ni Crystal, nga taga Cebu City, uban sa awit ngayon kita ngayon. Awit ka nag-ulan, every time we touch. Every time we touch, I get this feeling. Ang mong kaagi, gibawatan mo daw sa radyo ni Jolly Hata, ugabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap, mga higalaw at mga suging tipaminaw, kinasing-klasing kong bidapit sa papadaw. Sa inyong nakalinlaing kaagi sa kinabuhi, yung naglibot sa kaawit. I-address lang nining tulamanon, handumanan sa kaawit, care of Women Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O magkakapada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, tagang salamat sa inyong